Igsoon, para nimo niha. Libakira bakang pagkatao ron. Kana bang wala jud kay laing ginahimo halos taga-adlaw murag makakuha jud kag tabi og chismis sa imong isig ka tawo. Dayon hinungdan ka sa samo kay magpasapasa makag istorya. Ikaw tong klase nga tawo na paling-paling ba. Karon kung kinsa imong kaatubang, dapig ka niya. Pag mo talikod to nimo, kaaway nimo siya. Kay balo ba ka? Kanang libakira nga pagkatao, maka-impyerno. Ikawalo biha na. Ang ikawalo gipadayag diya nga di ta maghimog bakak o dili ta mamakak. Magbutang-butang sa atong isig ka tawo isuon. Dan maghisgot tag tawo nga wala sa atubangan. Unya ang paghisgot walay kaayuhan, puro pangdaot lamang kada kong sala. Hinumdumi adlaw-adlaw kang maghimo ana. Sukad pa sa una, pila na imong edad karon. Halaga patong-patong na imong sala. Nagudlak na lang, mabot ang panahon, mamunga nagbalatian, diya na magsugod ang crisis time nimo. Munang wad ana. Pangayua sa Dios nga malikay ka sa kinabuhing sala. Kung ikaw nga libakira nga pagkatao, di man amang kuwagkas iampo lang. Dayon, ningkamot nga, karong adlawa, kung pulo, ugma siyam na lang. Pagka next di 8, pagka next di 7, 6, taman mo gamay na hangtod mo abot ang panahon, ilikay na ka. No? So, wala kay madulot ana. Muna'y batasan nga yawanon nga paingon ka sa kalaglagan kung di ka magbag og di nimo usbon. No? Hinumdumi ni nga dakong sala ang paghisgot sa tawo, pagbutang-butang nga walay ka matuuran, nabilong na si ikawalo. Okay nang maghisgot ang tao para sa kaayon sa pagtabang, pero pagdaot lang paghukom nga walay mga tinuod o sakto usahay kanya bang istorya, butang-butangan usahay, punan usahay, kuan. So likay isuon kay maka-impyerno sad na. God bless.